Dugang opisina sa Mandaue City Hall ang gin-lockdown karon tungod sa konfirmadong mga kaso sa COVID-19. Gumikan ni patuman ang work from home setup sa pipila ka mga empleyado sa maong dakbayan. Adunay live report si Nico Serino. Nico? Yes, Bob, napunan pa kining mga empleyado sa Mandaue City Hall nga nataptan sa COVID-19 maong mahimo na og mga lakang ang City Hall kabahin niini. Gidisinfect kaganiha ang pipila ka mga opisina sa Mandaue City Hall Extension Building. Nagpaapil na lang sab sa pagpasanitize ang kasikbit nga mga departamento. Kining usa ka opisina nangandam ng daan ug gipang tabuna na ang ilang mga computer units aron dili mga basa. Sugod karong adlaw, sirado ang City Legal Office gumikan sa usa ka kumpirmado nga kaso. Gipang balibaran ang mga kliyente sama niining magpabuhat unta og affidavit ug magpanotaryo. Samtang pabilin nga naka-lockdown ang first floor sa engineering building kundi anaa ang City Engineer's Office ug Office of the Building Official. May pipila gihapon ka mga kliyente nga nangadto sama nining sa usa ka kompanya nga naki-update sa estado sa obo aron sa mapahibaw ang ilang mga labaw. Parang proof lang siguro ba nga dili sila ka-transact with the obo because of kanang problema karon sa naay naapektuhan diya sud. So that's it. Yeah, nag-verify lang sila. Gipahibaw ni Attorney John Edu Ibanez, may dugang upat ka mga kaso sa City Engineering Office nga nakumpirmar isip bunga sa contact tracing nga gihimo sa nahauna nga kaso. Samtang may usasab ka kaso sa City Legal Office. Gumikan niining nagkadaghan nga kaso sa City Hall, gikatakdang mupagawas og memorandum ang City Administrator. Ipatuman ang work from home setup sa mga empleyado nga senior citizens ug mga dunay comorbidities. Samtang ang Office of the Building Official dili pa pabuksan pagbalik kay may uban pang resulta nga gipaabot. Gipasabot hinuon ni Ibanez Bob nga kining bag-ong setup labi na kining work from home alang lang ni kini katong dunay mga underlying conditions nga medical conditions ug katong mga senior citizens dili ni siya skeletal setup tungod kay kadaghanan pa man gihapon sa mga empleyado nga mo report pa man gihapon sa trabaho. Daghang salamat Nico Serino sa imong live report.